Pag-ubos sa produksyon sa mga cultured marine species, Lucky Fish Kill, gikabalakan sa mga fish pond operators sa Zamboanga City tungod sa sobrang kainit sa panahon. BIPAR Region 9, ginatutukan ng mga fish pond kung asa gikan ang supply sa mga isda sa rehiyon. Aniya ang dugang detalye. Ang 73 anyos nga si Salvador Arieta, usa ka fish pond operator, aminado nga dakong hulga sa iyang panginabuhian ang sobrang kainit sa panahon. Posible kunong muubos ang produksyon sa mga bangus nga ilang ginakulture sa ilang 3 ka hektaryang fish pond sa Barangay Mampang. Gani, niadtong tuig 2019, gikan sa 1 ton per hectare sa bangus nga na-harvest, miubos kini og 25%. Normally, they become stunted, yung parang naging bansot. But we can overcome that if we can use some paddlewheel or aerator to update the technology. Normal condition, of course, if you can produce on the normal condition 1 ton, by the side effect of the climax condition, it lower at least 20% up to maximum 25%. Gani kining mga fish pond operator sa Barangay Bualan sa Zamboanga City, mano-mano ang pagtanggal sa lapok sa ilawom sa tubig una butangan og bagong similya sa bangus. Si Sole, pwede sila hala agwa, hotel pang para aumenta kay jute man agwa na rito subi. Pero el bangut, ni tan ganda. Kay kaliente talaga agwa tamen. Matod sa Office of the City Agriculturist nga, posibleng upaubos sa level sa tubig sa mga fish pond ang sobrang kainit sa panahon nga pwedeng moresulta sa pagsaka sa salinity level sa tubig nga magdala og peligro sa cultured marine species. As the water medium or the water temperature of our fish pond, the salinity increases, the oxygen also decreases. So this would affect the so-called fish kill to our cultured species and would greatly affect to the growth and survival of such species. Busa aron matabangan ang mga apektadong fish pond operator, gitudluan sila sa OCA kalabot sa stocking density. So, for example, if we are going to culture in 1 hectare fish pond, like culturing 10,000 species, you can do by lessening up to at least 50% of the stocks. By doing so, this would prevent the mass kill, fish kill of our cultured species. Samtang gitutukan sab sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang mga fish pond sa Rizal ug Sibutad sa Zamboanga, Sibugay ug ubang lugar sa Zamboanga Peninsula kung asa gikan ang supply sa bangus, mud crab ug prawn. Giawhag sab sa BIPAR ang mga fish pond operator nga magbuhi og bangus sa mga fish cage nga pwede sa ilawom sa tubig dagat aron dili kaayo maapektuhan sa kainit sa panahon. Giawhag sab nila kini sa seaweed farmers nga apektado sab. That's why we implement seaweed farm na sa mga sa deeper water kung malakas yung agos ng tubig. And then of course ang ating production for isda sa bangus, particularly sa fish cage na po. Kasi ang fish cage, pwede mo i-transfer from one area to another area. Ano po? Where medyo maganda yung water temperature doon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.